Local campaign period subay sa 2025 midterm elections nagsugod na karong adlaw ug subay niini simultaneous operation baklas gipahigayon. Sa dakbayan sa Sugbo, nagmalinawon ra ang unang adlaw sa pagpangampanya sa mga lokal nga kandidato. Kini uguban pa ang gitutukan ni Alan Domingo live. Lan? May mga buntag gisugdan ang Operation Baklas nga gipanguluhan mismo sa Commission on Elections, inabagan usab sa Philippine National Police ug uban pang mga line agencies in line usab sa pagsugod karon sa kampanyang lokal alang sa mga kandidato magpapili sa local position. Sa dakbayan sa Sugbo gipanguluhan ni Comelec 7 Regional Director Attorney Francisco Pobe ug Attorney Ferdinand Guheldi, Election Officer sa Cebu City South District ang Operasyon Baklas. Giabagan sila sa DPWH ug ubang ahensya sa kagamhanan sa pagpanglaksi sa tanang mga campaign posters gawas sa designated poster area. Halos tanang mga kandidato sa tanang partidong lokal adunay gipangtaod nga campaign posters gawas sa common poster areas. The next time around nga makita nato gihapon nga naa sila naghimo og mga posting sa mga illegal areas or not allowed areas, ato na sila isyuhan og notice to detach or to take down within 72 hours. Otherwise, we will be forced to issue them the show cause order. Apan nasigpatan sa Comelec ang mga posters nga gibutang sa designated campaign areas apan gitangtang gihapon kay napakyas pagtuman sa lagda. Kinahanglan magtukod sila skeleton diin dito nila ibutang ang ilang mga campaign materials at their expense. Gani ang buntag sa barangay San Nicolas proper pa lang ang narumbo sa Operasyon Baklas. O sulod lang sa 2 ka oras na puno na ang dump truck sa mga nalaksi nga campaign posters nga gibanabana moabot sa 3 ka tonelada. May dato ang mga kandidato nga nanaod ani ang mga sakop ilan na lang tani pakuha. Samtang gihulagway sa Comelec ug sa kapulisan nga malinawon ra ang unang adlaw sa kampanya sa mga kandidatong lokal. Hopefully mao ni siya ang trend until such time nga election day will come. Sa Lapu-Lapu City, girumbo sa composite team ang mga poste ug mga skywalk diin gibutangan sa mga campaign posters. Mga pa-national man o local candidates sa mga campaign posters gipanglangkat kay wala man ibutang sa mga designated areas. Samtang wa nay mahimo ang Comelec sa mga posters nga gibutang sa mga tricycle tungod kay aduna kini pagtugot sa mga operator. Kada membro magbutang ko, no? So, ni patuol sa mi kay as an member ba. Wala nagbutang ko. Kami mga membro sa pulungan. Depende ra sa mabutang. Pero may istorya pabutangan ya. Kami kay wala pa mi kabutang kay sa akong side. Umubutang ko sa akong parkingan, na mga bata, langkaton ra gyapon mo na wala sa akong butang. Daw wala na yung nagipugo sila. Kanang gibayaran sa gigpitan sila wala. If there is a complainant, the complainant must prove that there is kanang will of the candidates nga nagsugo sa ila. Sa dakbayan sa Mandawi, mahimo usab og Operation Baklas sa mga otoridad kaganina. Gisuhid nila ang mga dagkong dan og gipangkuha gyud ang mga campaign posters nga wa sa designated areas. Kadaghanan sa mga gipanglangkat ang mga nakabutang sa postes kuryente. Apan, may uban pang naglisod sila kuha tungod sa kahabog nini. Mapagani pagsugod sa Baklas, ubay-ubay na ang nagkuha og halos na puno na ang truck nga gigamit. Naatay weekly nga baklas gyud. Pero we encourage mga kandidato nga tabangan na lang pud ang Comelec, no? Nga tangtangon na lang nila ang mga posters outside common poster areas. Kiniusab ang nahitabo sa Comelec Negros Island Region. Apil sa gibaklas ang mga oversized tarpaulins sa mga kandidato. Subsob ang Operation Baklas sa nakadayang lugar sa Eastern Visayas. May padayon ang pag-awhag karon sa Commission on Elections alang sa mga kandidato nga sila na mismo ang manangtang sa mga posters nila nga illegally posted kay sinimana namatod pa ang ilang pagpahigayon sa Operation Baklas. May Daghang salamat, Alan Domingo.